Sausa ka. Mayong adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa kawit. Ingon man sa mga artistang maghatag og kinabuhi, nining akong kaagi. Ako si Glenn. Sa dili pa na ako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga nagluhan, di na ko aasa pa. Recorded by X Thunder Gaming. Ganong ibo mang kong gibiyaan, dog. Magunsa naman ang kuhog sa atong mga anak, gawa naman ka. Ma, ikaw na. Ayun na paghilak. Wala tayo mahimo, patay na mas papa. Glenn, dili na nako kaya, dog. Mayo pa tingaling mamatay na lang sad ko. Ayaw pagsulti yung anak mo. Niya pamimig mo mga anak mo. Kinanglan pa minimo mo. Kilala nga pagpakalikman ka ma. Kaya niya pamimig mo mga anak. Ha? Muundang kag eskwela, dog? O ma, Ngano man? lisod naman kita ma. Wa na ba is papa? Wa na yung mga taglang ko para eskwelahan? Glenn, Mana nga nakaw ko na lang ko mga mundang na ko eskwela. oo niya, dog. Magunsa naman lang ka. Mangitan lang kong trabaho ma. Aron makatabang ko sa pag-eskwela sa akong mga manghod. Kung maayo pa lang unta og kita ning akong pagpaninda og isda, tong. Dili ko musukot na muundang kag eskwela. Pero unsaon manggod? Pila raman si akong ginansya ning akong pagpanuroy. Mundang lang ko ma. Mangitan lang kong trabaho. Unsa man sang trabaho ang imong sudlan, dong? Bisa kung salang ma. Ang importante nga makakita kong trabaho. Kapuya man din yung trabaho sa construction eh. Bugat ay mga sinakong baso og simento. Oy, Glenn! So, tagap na niya. Oh. Dala si Bitoy! Oh sir. Onya, kumusta man imong trabaho, dong? Kapoy ka ma eh. Pero ako ang talang ko ini. Kuya, nahin niya ko yung beranan sa eskwelahan ha. Ganun sa man dong. Ug ma'am tong ingon ni ma'am kuya nga pabayaran. Oh sige dong. Mangita ko kwarta. Pila may gikinahanglan nimo kay pagamiton ti ka. Medyo dako-dako gid bay. Pila laging dakoa kay hatagan rayon ka. Maayo ka na kay na din si Bay Edgar nga akong madiganan sa panahon sa akong kalisod. Enik sweldo. Ako din sa bayaran. Salamat ini bay ha. Salamat sab kay nadayon ka nga ako nga maduulan panahon sa kalisod. Oh, siyempre, amigo ko ta. Ay, lain pa ato ba? Ano saan ka? Okay ra ka niyong trabaho nga construction? Huwag ka kapuya na. Kapoy ba yoy? Nya kamay ra kay sweldo. Ano saan? Di ka ganahan magnegosyo ka. Kitabangan di ka. Sa masang negosyo ha bay. Parehas gura niya akong negosyo, good. Panindag man ni. Pamani-mani lang ni bay, pero money gini, kwarta gini, arang-arang ni kita. Gusto sa beta to kung makakatuon na bay pero wa man koy magkuan god kanang wa man koy mga gamit god. Manyawa sa koy pwesto. Sus, problema ba? Wa na'y problema, uy. Nakoy usa ka karumata eh. Wa man na ako gamita. Ug naa sa koy pisto. Ikaw ni tinda dito. Tinuod bay? O lagi ba eh. Ano man? Kanas ama kong binubinuang nimo, ha? Wa man ko magbinuang nimo. Amigo gud tagod. Amigo kayo, ha? Salamat bay. Okay bay. Tudloan di ka unsaon pag negosyo man ni. Aron makatabang ka sa pagpaeskwela sa imong mga manghud. Salamat kay bay. Recorded by X Thunder Gaming. May mutabang nimo nga makanegosyo ka og mani? Uma, Onya, muundang na lang kasi mong trabaho, dong. uma, kay maninda na lang kong mani. Oh, mani. Ki, mani ka, ki. Ari, ki. Mani. Mani. Ay, kada lang tamis ang ako, dong, be. Palihog, dong. Ah, kalitang ha.
Mayo hinuon nga kusog ang halin sa imong manidong. Mao lagi ma. Nalipay sab ko. Kay makatabang lagi ko sa ko mga manghod alang sila pag-eskwela. Ang mga itong negosyo riya. Kaloy sa Ginoo bay. Arang-arang itaw nakita. May noon. Salamat kay bay ha sa imong pagtabang ako. Ay nagunaw na ba yun? Nalipay raman sa kubangan, nakatabang ko nimo. Dali aras panahon sa? Walang hibaw nga nahuman nag-eskwela ang imong mga manghod. Mao gyud ma. O kining tanan tungod sa imong kakugihan, anak. Sa imong negosyo nga mani. Ikaluyan ko sa Ginoo ma. Nga may tao nga mitabang nako aron nga makanegosyo ko. O karon kay nahuman na mag-eskwela ang imong mga manghod, maayo tingali nga imo na sang kaugalingon ang imong atimanundong. Unsay hibot mo ipasabot ma? Anak, wa ka baya magkabata. Nagkataas ang imong edad. Maayo nang may pamilya ka gyud. Kinahanglan kang magminyo, anak. Ma, Sakto man sa danggingon ni mama ni mo bay. Angay naman gid nga magbinyo ka. Kinahanglan nga may kaugalingon ng gitang pamilya. maayo unta bay pero unsa man nga wa man ko uyab. Wa may nasaag. Pangita sa doy na unsa man ka. Kaya ano gun kay kundi na mo sana imong kagwapo. Kaysa yung nga nahurot ang tinda na kumani. Makapauli dayon ko. Excuse, kuya. Unsa ato day? Ya, pwede mo hangyo. Unsa man ta day? Pwede ko mo gamit sa mong cellphone. Naalang gud na to kay texan. Nahutdan mo gud ko glow dia good. Okay na day. Gari ya, ako nang iuli. Salamat ya ha. Kaysa pa yan. Asam di ka pa dong? Nga nagdamang kagbag. Mato ko sa akong igaagaw ya. Magpakuha ako niya din he. Ano ba? Di man di kagikan. Gikan pa ko sa negros ya, uy. Nagsabot lagi mi sa akong igaagaw nga iyakong kuhaon din he. Mo ba? Kaganina na kita sige istorya ba? Pero wa pa kita magkaila-ila. Bitaw da. Ako li si Glenn. Ikaw? Emma. Naana rin ako igaagaw ya. Ata na kuya. Salamat. Unsa man ko eh. Di namin nun mawasa kung hanawan na si Ima. Gwapa siya pero bata lang kayo. Magkita ba kami pag-usap na itong babayana? Kusog kang palit ya. Ulay Ima. Ay, ikaw man ko din eh. Ako in town niya. Uy, sampol nga man ni diha. Ni, oy. Dali, kaon dali. Aw, kana ba? Asa man di ka paingon? Mapauli na kuya, uy. Gisabot ako sa kaigagaw nga mopalit og sa daanon. Mao ba? Nagunsa dali ka diha sa imong igagaw. Bakasyon lang. Salamat din man niya ha. Welcome. Ako niya kan suruyon din hi ko, hindi ko busy. O ba? Ari lang dire. Wa naman mapakita si Iman ako. Kumusta naman kasi ha? Kuya Glenn. Day. Nansum ka? Ano nagilakang ka? Nag-away na sa kong ginagaw. Ayaw ko gipapahawa sila. Ha? Tabangi ko, Pi. Unsa man tikas pagtabang? Papuyas ako siniyuha ko, Pi. Bahala lang mo ko himawang katabang. Ang importante nga may kapuyaan ko. Ha? Ako'y nabalaka inig imong gibuhat, Glenda. Nga naman ma. Wa pa man ka masuhito anang bayhana nga imong gidadi ni. Wa ta mahibaw kung unsan ha. Dugay naman ko nakailangan niya ma. Pirmi man na siya nga mag-agian sa akong pwesto. O unsa may plano ni mo niya? Ako lang sana siya papuyon din ma. Isipan na lang sab nga imong anak. Glenn. Kapuya eh. Hi, Kuya Glenn. Gikapoy ka? Oo. Kay daghang kang customer ganina. O ubay-ubay sab nga man ang akong nahurot. Maayo hinuon. Hukaran ti ka kuya ha. Ano makakauna ka? Kay ako niya ka masahian aron makapahaway ka.
Ninduta sa akong pamati nga imong gihilot dayo eh. Maayo ka mo imong hilot? Nya, okay na ka, kuya? Oo. Okay na ko day. Doon sama ko. Indot kayo yung pamatiyo ng ang mga kamot ni Ima. Nga bidapat sa akong lawas. Lamig kay sa gakson. Kuya Glenn, andam ng imong towel, kuya. O nakaluto na sab ko para sa pamahaw. Kaligo na, kuya, aron makakaon na ka. Nga imam ni gibuhat. Ha? Ang unsa, kuya? Nga imam akong giatiman. Buotan manggod ka, kuya. Og agig bawas lang sa sa imong pagpapuyo na ako din sa inyo. Huwag naibaw ka ba? Nga dako kinig impact sa akong pagkatao ang imong gibuhat. Ha? Naunsa day ka, Kuya Glenn? Nahigog man ako nimo, Ima. Kuya Glenn, Huwag ko makaila sa matuod mo pagkatao. Bago ka lang na miabot sa akong kinabuhi. Ug sukad masukad, karon pa ko mabatig kugma. Ug nimo pa nga ako masuhito. Ug manghod pa gid ako. love sab ka na ako, Kuya Glenn. Tinuod. Bisan to taas ka na akong edad, pero buotan ka. Og mo ni nakapain-love na ako nimo. Ima, Kung gusto ka, mag-ipon ta. Sama sa matiayon. unsa? Masato pa. Minyo na di ka. Murag iyon ana gid bay. Oh, kumpati bay. Di pa kaana. Ang tuktok ko na yun ang niduol sunoy. Malipay gito si Ima ini kakita niya nining akong gipalit nga iyang mga gamit. Kanindot sa akong gibati nga may matawag na akong asawa. Dili ko kuyog nimo. Saan ba dili ko kuyog nimo? Si Ima man na. Gipokus buyod sa tao. Day Ima, ngano ni? Glenn, tabangi ko. Dili ko makuyog sa kumbana. Si Bana. Iya ko ba na, Brad? Minyo di ka. Oo, minyo ko. Pero ako'y gusto niya. Napugusto ko sa pakigminyo niya tungkol sa akong ginikanan. O ba hinungdangan nilayas ko sa among naabot ko din eh. Ginoo ko. Day, maulit sa... Di lagi ko makuyog di mo. Kinagay po namin ni Glenn. Tinuol gini akong nablitaan. Nga may kaipon ka din eh. Umulit ito ka Oh, naging po namin ni Glenn. Kinahikugma ko niya. Di kami mong gibukuyin ako, ha? Kaya kung magpagayagay, kaya kakuyin ako. Ipapriso ta mong duha kay kasal ta. Roger! Ay, pagpagayagay, ha? Pamulit sa ito. Dili ko makuyog di mo. Ima! Glenn, tabagi ko. Ima! Glenn! Ima! Ilang gabi na akong ito, di ko bakit nagkalayo. Mahal kita. Huwag ko magdahom nga ang babae nga akong gihigugma. Usa di kami niyo. Kanimo Ima, kunhain ka man karon. Manghinaot ko nga maayo ra ang imong kinabuhi. Ug kung maabot man ang panahon nga mobalik ka nako. Ani paghihapon ko nga mudawat nimo. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mga mga higalan, kaagi ni Glenn, nga taga Karkar City, Cebu. Uban sa awit ngayang kapangayo, awit nga naguluhan, di na ko aasa pa. Ako, aasa pang huli. Kaagi, gibahatan na doon sa radyo ni Ricky Porzuelo garing, ugabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala at mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papera sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. Unsa to? Nakapamabdos ka? Oo, ma. O kinsa maong babae, ha? Si AZ, ma. Easy. Katong anak kong mangingisda. Ma. Bugo ka, Ralph. Bugo ka, bisag unsaon. Aw, kung di mo madawat sa AZ, ma.
Layas na ko rin eh. Unsa? Sorry ma, pero mahal na ko siya. Ingon man ang umaabot ng mong anak. Wa ba ka magmahay nga ako ang imong gipili? Kamo nga akong kalipay, easy. Abi mo, karon pa ko maka-feel og ingon aning klases kalipay. Sukad lang nga miabot ka sa akong ginabuhi. Ralph, O bas ni samot pag ang gipati kong kalipay pagkahibaw na ko nga may umaabot na tanganak. Di tagid mo ibaylo siya. Bisan unsang putang. Bisan kinsa pang mubuwag na to. Bisan pag ang ako mga ginikanan. Ralph, salamat. Salamat kay gibarugan gid ko nimo. Ingon man ang umaabot na tong anak. Nalipay sa kayo kung niabot ka sa akong kinabuhi. Kay sukad lang nga namatay si Papa. Murag yung kong nawad anong paglaom sa pagpakabuhi. Pero sa dihang niabot ka, gihatagan ko ni mo laing rason aron magpakabuhi. Og mas nisabot pa gini sa dihang nahibaw ko nga mabtos ko sa atong anak. Mahal kita mo, easy. Muna iti man eh. Oh, kinsa man ron? Ma? Ni ako aron mangayog pa sa ilunak. Husto si Papa nimo. Sukad sa gamay pa ka bata, wa kay laing gibuhat kung dili ang sundon ko. Ma? Panahon na tingali, ngayon mong kalipay na sadang akong huna-hunaon. Tinuod ka, ma? O nak, maong pauli na sa ato, og dadaa si AC. Dito, mas maatiman ang iyang panginahanglan, ilabi na karon nga mabdo siya. Salamat, ma. Ako din yung inon si Easy. So, kumusta man mong mama? Okay naman. Nalipay ko nga nadawat agit ko niya. Ingon masag ko, Easy. Lahi ra gid ang feeling kung malinaw ang usa ka relasyon og way kontra. Maog yun. Sure ka nga okay na gid mong mama? Okay na lagi. Ayaw ka bala ka na mo. Okay na mi. Lagi. Maayo kay okay na di sa mama nimo ni AJ? Wa nam sa gyud siya mahimo bay. Kung buto na-unaon. Kay may umaabot ng mga anak. Mausad. Mahal kayo na ko ang akong pamilya bay. Og kutob sa kumahimo. Protektahan gid ako sila. Bisan pa man sa kumagil kanan. In love kay ka ni AJ, no? Inoon, di ba sa lisod higog maon ang parehas ni AJ good? Kay gawas nga gwapa, buutan gid siya. Ikabilin og bahay. Sakto ka bay. Ralph, managsakit naman ang akong tiyan. Mga anak naman tingali ko. Kung mo na, tara, dadoon ti ka sa ospital, Easy. Recorded by X Thunder Gaming. Unsa? Gusto ka nga maglain ta? Unta, Ralph. Pero nga naman. Okay man ta din di ba? Okay raman, pero lahi raman gyud kung maglain tagod. Okay, sige. Mag-iistorya ko yung mama bahay na nay. Ngano kod? Nganong maglain manggid mo nga kadako ani nga tong bahay din he? Kuan mo good, ma. Dili ko musugot. Kasabay nagsolsol nimo si AC. Ma, Kung gusto siyang mopahawa din siya lang. Pero ikaw gang akong apo, magpabilin din he. ma.
masugot si mama, babe. Mao ba? Ang sabay problema nga gusto mo kang mubalhin. Wara. Sige na, kartog na. Kay sayo pa ka mo trabaho, ma. Easy. Di ka mo ba na mo? Di lang, bay. Sa'yo ko guli ron kay naplano kong ilaag na ko sa easy og nga mo anak. Sige bay. Sunod na lang. Hindi anak ko sa bahay. Si mama man ron. So may nahitabo. Wa na din hisi-hisi ang akong apo. Utsa ma? Akong kita daw ilang mga gamit sa inyong kwarto, pero hawa na. Kinuo ko. Easy! Easy! Udong! Isi mo gipalita? Oo, nay. Nauli ba siya din, eh? Ay, naulit to ganiha, pero kaniyo ta kayo. Murag na lagi kuha. Unsa, nay? Nagkugos man to sa iyong anak. Ya, nagdaog na kong bag. Sa kong tanaw, murag di na to balik pa din eh. Utsa? Kinuo ko. Huwag ko may pawag-asa siya ron. Ila na kaadlaw sa kalit lang ko niyang gilayasan. Huwag ko masayod sa inungdan. Easy. Unsa man ka? Dili ka mo trabaho. Dili ba? Unsa man? Hunong mo ni mo imong kinabuhi para lang lila? Lang, ma? Lang para nimo ang imong apo? Ayaw sa may mahimot akong dili gud ganahan sa isi din eh. Mahal na ko siya, ma. Ingon man ang among anak. Kung mahibaw lang ko, nga ikaw mo'y hinungdan nga nung nibiya siya. Biya ang tagod ka din, ma. Oh. Ako ang imong pasanginlan. Wa ko'y laing makita ang rason, ma. Sa iyang kalit na pagbiya, kundi ikaw ra. Ralph! Pila na kabuhan sukad nga, nibiya si Isay na ako. Kuyog ka nga mong anak. Ugangtod ka ron. Huwag idea kung asa sila. Sakit kayo. Sakit kayo di para na ako. Unta okay ra sila. I can see it in your eyes that you are ready in this life. I know. Tulo ka tuig nang nakalabay. Ug tingali, dako nang among anak karon. Pero hangtod karon, lules paghihapon ko kung asa sila. Pero nilaom ko nga someday makita na gihapon nako sila pagbalik. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka mga higalang kaagi ni Ralph nga taga Moalboal, Cebu. Uban din sa awit nga iyang ipangayo. Awit nga nagalahan. This is not goodbye. This is not goodbye.
Unsa? Manguyab ka na ako? Oh, Nalin. Oh, Nalin. Unta, hatagan ko mo chance. Nganong dili. Buotan ka. Og nahibaw ko nga tarong ka nga pagkalalaki. So, okay na? Gisugot na ko nimo. Oh, Roy. Gisugot na ti ka. Yes! Thank you, Nalin. Babe, mag-iipon na ta? Oo niya. Kaysa may mo balhin na to nga. Dool raman ako apartments trabahoan. Ako na lang mo balhin. Oh, sige. Babe, kuy ka. Asa man ta? Ato ta sa amo inig weekend. Pailailad ka sa kong pamilya. Wow. Seryoso na gid ito relasyon, babe? Uy. Sa sinugdanan pa lang. Seryoso naman ko nimo. Thank you, babe. Basta pagandam ha. Sige. Ma! Pa! Day Riza! Ni Anami! Uy. Anak! Uy! Roy, anak, gimingaw na kayo minimo dong. Imingaw na ko ninyong tanan din eh. Si Riza ma. Kuya, Ay! mingawan ako nimo kuya, uy. Ma, pa, Day Riza. Si Nalin, kung uyab. Babe, si Mama, Papa, o ako manghod, si Day Riza. Hi, tita. Tito. Dayriza. Nice to meet you. Nice to meet Nice you to too, Iha. meet you too, Iha. Kuya, dali. Na ako ipagkita ni mo sa kwarto. Dali. Kadit lang, please. Ay. Ay, na. Pabuta lang yung tong duha day kay Dugay, kay tong mahuman og tabi. Ari sa mi sa kusina, ha? Sige, tita. Salamat. Asa naman is Roy, uy. Kanina naman to sila nisod sa kwarto ni Risa. Gigutom na ba ako da? Day, Nalin. Dali na. Manihapon na ta. Ahain day si Roy, tita. Ay, tuapas kwarto ni Risa ay nakatog. Unsa? Ay, di mo ko makatog. Saan mo ni mo pagkatog? Nga taas makikagtog siya mong igsoon kanina. Sabay problema mo, Nalin. Nakabantayin ko nga. Ugda kay kag tinagdan ako. Sukad ganina. Suma ni mo. Wa ka ba nga no? Sultihi ko. Tuog na ko eh. Ugma, sayo tang mamalik sa syudad. Uy, sayo hagod ninyong mamalik. Karon na di ay dayon? Napamanggukoy trabahoon, tita. Aw, ikaw naman di ang naitabahoon. Ikaw na lang mulakaw. Babe, wa man sa ko'y buhaton good. Gusto ko mas spend og time sa kong family. Okay ra? Sige, una lang ko. Hala, uy. Nakaya mo siya anak ni mo? Oday. Nakasabot man ko. Nalipay ko kay Isod kaayo sa iyang pamilya, pero dili ba sa maayo yung gibuhat, oy? No, istoryahin lang na siya dayo, uy. Kinahanglan nga may bawo po siya og unsay problema ni mo. Nakay kung dili, maus pa nasad na. Simbak ko ka diha. Dili ko gusto makikumpetensya sa iyang pamilya. Recorded by X Thunder Gaming.
Sorry kung mo na nagibati ni mo, babe. Nahitabo naman to. Hindi na mo sabi. Sorry. Okay na. Basta, ayaw na gitugos ba ha? Babe, Oh, mata naman day ka. Hapit ako magluto. sa'yo kayong nag-chat sa mama, eh. Nga naman? Ako ba, kanang... Ani naman sa syudad mo eskwela si Riza. Ihangyo sila nga... Ani lang una si Riza mo stay na to. O nakatando na ko. Low yung sad. Oh. O, ano ko'y mahimong ana? Salamat kaayo, Kuya Roy. The best kid kaayo ka, uy. Uy, isa pa yan, eh. Pasalamat sa di atinalin mo. Okay ra, oy. Oh, salamat. So, Kuya, asa man akong kwarto? Anniversary na nato, ugma. Asa man ta mag-date? Siyempre. Naano ko yung na-preserve nga restaurant. Ah, wow! Matikman. Kaswerte yun ako, eh. Of course. Yung naanak di kakapinangga o kamahal. Out na gitawon ko. Laos na lang ko sa restaurant. Excited ako sa mag-date ni Roy. Unsa namang orasa? Alas 7 naman kapin. Alas 7 nga mong sabot ni Roy pero wa pagyapon siya maabot. Excuse me, ma'am. Hindi na mong order? Later na lang. Inigabot sa akong kauban. Hindi, ma'am. Salamat. Hain naman ka, Roy. Wagin ba ito nga si Roy? Mo-order na lang kung mainom na ako. O na ako mauli. Oh, nauli na lagi ka. Oh, kaya makamutong ah. Nalin, sorry. Kuan, kanang nagka-problema ni Riza, good. Gitripan siya mga lalaki sa yung pagpadong uli. Maong perti na yung hilak nga nanawag na ko. O, wala yung kamakaunaho na pahibawan na ako. Nalimot ko. Sorry, Nalin. Ambot lang ni mo, Roy. Wala kong makasabot ni mo. Oo, makasabot sa akong kipati. Naglain ang akong lawas. Ay, kasukaon man ko. Pagpiti o siguro day. Uy, masig mabdos ka. Ha? Oh, positive. Mabdos ko di ay ko. Masaya akong akong balitaan si Roy. O, si buti pa sabutan eh. Nalin, nasayo pa siya mo nakita. Sayo? O sabi sayo pa to, nga klaro mo kayong narahawak mong buha. Gikisan ko ni Riza. Kaluod ba ninyo? Managsuon mo? O niya mag-una hira mo? Dili na ko igsuon si Kuya Roy. Unsa? Sinagop ra ko. Og dugay na ko nakagusto ni Kuya Roy. Og naibawsat ko nga mauna iyang na-feel para nako. Unsa? Riza, inigsuon nga akong magtanaw ni mo. Unsa? Panglayas mong duha! Nalin, please. Panglayas mo! Put away the pictures until
Grabe kasakit ang akong gibati. Mas gipili na ako nga mabuhi na lang ni Roy. Kinahibaw ko nga ikaduha gyud ko sa iyang pamilya. Og dili ko gusto makikompetensya sa iyang pamilya. Dinhi na lang kutob. Og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mo ka mga higalang kaagini na len nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayong kipangayo. Awit nga nakulahan, Art of Letting Go. Ang mong kaagi gibatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hikayan o gabos sa direksyon ni Priscilla Recadas. Kamusab mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing ko gidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa usakawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangdot sa sunod ngayon, dakang salamat sa inyong pagpaminaw. Unsa to gisulti nimo? Mahal na ko nimo? Usab, mahal na ti ka. Sigurado ka, Nante? Wa pa ka makaila kayo na ako. Masa mo to gusto ko makailan mo? Andam ka ko nimo dawaton. Bisag unsa pala, dawaton ti ka. Sige. Magkuyog ta sa amo inig-out ako sa trabahoan. Dali, dayon. Salamat. Di naman di ay kaday. Salamat kaayo, tiya, ha? Ay, mga apo. Dali na mo. Di anas mama ninyo. Ma? O, Nante. Ako mga anak. Si Earl ug si Prince. Bless ko. Bless ko. Oh, Dahil muulit na ko ha. Sige, tiya. Salamat kaayo, ha? Ay, way sa pa yan. Dong, arisa ko. sige ma'am. Excuse, ha? Magilis ako kadiyot. Oh. Nagod sa mga kadilis gawas. Nagpahangin lang. Unya karon. Nahibaw naman ka nga may duha ko ka mga anak. Unsa may masulti nimo? Pwede pa kang moatras. Makasabot ra gid ko. Sa tinulang, wagi ko mag-expect. Nante, Pero asa ko'y plano nga maatras. Tungod kay mahal ti ka. O mahalon po na ako ang imong mga anak. Nante sigurado gid ka? Dili-dali ning imo sudlan. Nahibaw ko. Og dili ko madlok sa akong responsibilidad. Kung sugton na ko nimo, buhaton ako ang tanan nga mahimo kong maayong amahan sa mga bata. Nante. Sab, unsa ka kung mag-ipon na lang ta? Ha? Mo ipo na ka diri namo? Dili. Kamo mo'y dadun ako sa bahay. Wa pa man ka may bawa imong maguwang bahay nato. Ako na siyang istoryahan. Makasabot na lagi to. Unsa? Single mom ang imong uyab karon? Og duha pagit kabuk ang anak? Oti, Hinuunsa man ni taon ka nanti, uy?
Kanindot siya mong kinabuhi ron. Dako kag sweldo. Kunya, mangita gid kag labad. Ako'y labot, anak, te. Mahal na ako si Sab. Sige, bahala ka. Basta kay dili ko musugot nga rin na nimo papuyon, ha? Mao gani ang tanay akong hangyot, eh. Kay gusto ko nga mag-ipon nami. Ay, dili, uy. Ayaw may gasula ni kuya nimo. Imo man nakagustuhan. Ikaw may pangitag sulbad, ana. Unya, unsaon man ron nga, dili man musugot si ate nimo. Okay ra kanimo kung ako nalay mo ipon ninyo? Ha? Ayaw, uy. Mangita taglaing kaabangan. Ayaw lang din, Nga naman. May problema ba, Sab? Ha? Recorded by X Thunder Gaming. Wa man, pero... Pero unsa? Wa. Sige. Dinhi na lang kapuyo uban namo. Dako ang problema na ako, ani, uy. Nga naman. Si Tia, dili na makabantay sa mga bata. Kaya paulion na siya sa probinsya. Mao ba? Magkuha na lang tagkatabang. Lahi na sang gasto. Ayaw na lang. Nante, unsa ka kun muundang lang kag trabaho? Ako? Oo. Kay lisod man ko kaayo. Huwag makabantay sa mga bata. O dili sa ko pwedeng muundang ka nagpabilib ko para ma-promote ko. Sige na, please. Sige. Sige. Nya, okay ra din mo nga wa ko'y income. Ako rin bahala sa tanan. Ayaw lagbiyay ang mga bata. Sige. Earl, Prince. Dili magaway, ha? Ay, naunsa na masad mo? Ay, lagi magsigib ka away. Ayaw pagbuot. Tim ka na mo, Papa. Ay, pagsultian na, Earl, ha? So, dito sa kwarto. Og dili ka pwede nga mugawas. Nagkasabot ka? Wagin ko makasabot nimo. Una, nipunit ka ng single mom. Unya karon, ikaw na mismo mo yung una yung bantay sa mga anak. Eh. Masa man taon ka, uy. Te, kung nanawag man lang ka para mga saba, palihog lang. Kikapoy kay ko. Ayaw nagpuni eh. Ambot lang nimo nante, uy. Karon sa baka ka makaambo, no? Nagigamit ra ka ng bayhana? Te, Nante, good news! Na-promote ko! mao ba? Mayo hinoon. Pero, may problema lang di ay, uy. Ibalhin ko og lain nga branch. Og mustay ko dito og 3 ka buwan. Okay rin mo nga, ikaw lang una din sa mga bata. Unsa? Sab, di na pwede eh. Nagplano man ganyan yung tako nga mo trabaho ko balik. Unsa? Nga naman. Nakuwangan pa kas kwarta nga akong gibilin din, Dili man yung ana, pero nga ako ba, gusto ko mo trabaho. Unsa ka kung ikaw nalang mo undang og trabaho? Ako nalang mo trabaho. Bago pa kong na-promote, niya paundangon ko nimo? Naihabag na ka? Or basin o gikapoy na kag-atiman sa akong mga anak? Sab, Ani na lang. Dadoon ako ang mga bata. Kay dili ko gusto mapugos sa kag-atiman nila. wala naman ko magkasabot sa akong kinabuhi eh. Sakto ba kaning akong gibuhat nga nakikipon dahil ko ni Sab? Sakto ba sa gisulti ni ate nga gigamit ako ni Sab? Ako mo'y nag-adjust sa tanan para lang patuman ang iyang gusto. Pero nadugay. Wala ko makailas kong kaugalingon.
Sab? Oh, Oh, kinsa ka? ikaw. Kinsa man ka? Nganong niya ka sa kong bahay? Unsa? Imong bay? Oo. Ako ni bay. Ay na nga akong asawa. Sab? Si Sab? Imong asawa? Minyo day siya? Nante, sorry. Suri? Igo ka nang magsuri? Gibuang ko ni mo, Sab. Huwag ka magsulti nga may bana, di ka. Tungod para na ako, buwag na mi. Nilarga siya sa lain na sunugwa na si magparamdam na mo. Ay dalag pangatarungan pa. Huh. Kung tinuod pa na, sa sinugdanan pa lang, gisultihan na unta ko ni mo. Huh. Hayop ka? Mangingilad kang dako. Agang puso'y Ang kuno nako, grabe kasakit ang gibuhat ni Sab nako. Pero dili malikayan nga makahuna-huna gihapon ko niya. Og ang kuno nako nga hangtod karon, mahal gihapon ako siya. Dinhi na lang kutob, daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kadto mga hikalang kaagi ni Nante nga taga Mandawi City, Cebu. Uban sa awit nga yang kipangayo, awit nga nagkalohan, Remember Me. remember me. Nga naman eh. Ang bill sa tubig o kuryente, pulos overdue. Ay, na. Ay, ako ba tayo mo inom ko, be? Pa, asam di akong gihatag ni mga kwarta para sa tubig o kuryente. Ang ano na naman ti notice of disconnection. Ako ginom. Ano man? Palag ka? Pa, Ayaw ko subak-subak ka, ha? Anak talang ka. Hatagin lang ko. Kung dili ka gusto hinay, kanta ka. pa. Rina? Rina? Sir? Ay, kapila ni mo gibuhat sa akong klase nga matug ka while nag-discuss ko. Sorry, sir. Ay, everybody listen. Tomorrow, be prepared ha. Mag-exam ta ugma. Class dismiss. Ay, nakatuog na sad ko. Rina, stay. Sir? Rina? Ay nanig buhat ta pagbalik ha. Sorry, sir. Makalakaw ka na. Thank you, sir. Hoy, uyab naman ni Sir Marlac, no? Ha? Nayabag. Di ko na ni mo makuha ng istorya, ah. Lain magod siya tinanawa ni mo. Malisyosa kayo ka, no? Gikasabaan gani ko kay sige na ko katog siyang klase. Ay, mao ba? Kasaba dito? Gapuha kini Sir Marlac, no? Oo. Ay, kaswerte, kas mauyab niya. Mao cute. Sige na, uy. Muli na ko kay mo duty pa ko niya. Hala, oy. Grabe, gid ka so hard ani ako mega, oy. Anak ginang life, day. Rina. Sir, seriously. Estudyante ko ni mo niya, maestro di ka. Huwag mo kay bahayo ni Rina. Kita. Ambot ba, nga nung ganahan kay kung yung bisag ni Hibaw kung bawal. Sir Marlac. Bilis pasabli ko. May baw kong ganahan sa kainay. Sir Marlac. Saan nga na? Bumangon ka, uyabante ka nini. Hoy! Pa? Bangon na diya kaya mo duty pa ka. Ba't di ba hindi mo katugin noon? Pa?
Niyan ako sa akong gitrabahoan nga bar. Dili naman hinumawa sa kung una akong damgo kanina, uy. Ngano yun ato man akong damgo ni Sir Morlack, uy. Iapag tamtingali ko. Ay, kalimutan na ako. Padayon ako sa akong trabaho. Sir, please. Pasayawa lang ko, sir. Nagkinahanglan gid kaayo ko kwarta karon. Buringog ka man tingali sultihan, oy, Olivia. Saan man lagi ang tao ni mo pagsayaw nga, injured man ng imong tiil. Ha? Unsa man, mugawas kang kimpang dito. Sir, please, maluoy sa intawon ka na ako, Dili lagi sir. pwede, kay maguba ang akong pangwarta ni mo. Sir, ako na lang. Dahil, ha? Oh, Reyna, waitress ka lang din, he. Nahibaw ko. Pero nagkinahanglan kag kwarta, diba? Tulo ka buk imong anak, Olivia. Unsaon na lang kumataktak yung ka din, he. Pero ikaw, kaya ka ni mo? Sir, igor naman ko masayaw, diba? Ako lang usay sab ni Olivia hangtod nga maayos siya. Sure gid ka? Kay ba o manggigha ka? Kamaora ko gamay, sir. Nala, sige. Pag-ilis dito ang costume dito. Ikaw. Dahi, Reyna. Dili na mo kinahanglang buhaton. Mura nagigsoon akong tanaw ni mo, Olivia. Dili mahimo nga pasagdan lang tika imbis na hibaw kung na ako'y mahimo aron makatabang ko nimo. Total, dili man sa ni permi. Karon raman sad ni. Thank you. Thank you kaayo. Ay, kulbaan man ko. First time din ako mag-pole dancing nga sexy pagit kayong gisuloob. Ay, kaya ko ni. Kaya ko ni. Rina, saman, ready na ka? Oo, sir. Recorded by X Thunder Gaming. Kanayod! Ano bipahawa man ka? Ha? Ano bilakaw madayon ka? O pa man mahuman ang imong sayaw? Sir, Hoy, ikaw, ha? Pasalamat ka, ha? Pasalamat ka nga na'y gusto nga makigtibol ni mo. Kay kung wa pa, kamog yung duha si Olivia ang akong taktakon unta karon. Ha? Makik-table? Oo. May bayad siya dako-dako. Kay gusto kanyang suluhon. Pero sir, ang sabot na to, igor ako masayaw, di ba? Walay pero-pero. Walay pero-pero. Pagpili, makigtibol ka o taktakon ti ka? Sir! Nagtalikod siya. Matad sa kong amo. Siya mo inibayad og dako rin i-table ko ng VIP room. Sir? Sir, pasensya na ha, pero... Reyna? Kuha na yung akong jacket, oh. Huwag sulo ba ni? And then, mamahawa na tadigikan din, eh. Sir Morlack? Oh. The reason why nga nung ni ako, nadunggan ako si Melvin ganina. Dito sa kong klase. Nga sundan ka niya. Mauni ako din, eh. Naibaw kong itable ka niya. Maong gikulilyuhan ako siya ganina sa dihang nakitaan minimo. Og nibayad kag dako para lang i-table ko? Ori na. Maong sige na. Pahawa na. Sir, nahibaw ko maistrote ka. Pero please lang, trabaho ni nako. Reyna, paminaw na ko. Okay, sige. Aron dili na ko matubang og laing customer. Willing man ka mabayad na ako. Ha? Reyna. Pila ba? Pila ba ang willing nimong ibayad na ako, sir? Oh. Ha? Sir Morlack. Okay na ko din eh. Unsa? Asa man inyong bayad eh? Basta, Ay kung ingna nga ani ka matuog din sa daan. sir, please lang. Dili.
Di ko musugot nga anit ka idrap. Knowing unsa ng orasa ron, no? Delikado kayo para nimo. Unya babay pagyud ka. Dili ko makauli sa amo. Tuod ka nahibaw kung hubog na sa tong papa na ako iniguli na ako. Unya makulatahan na sad ko niya. Unsa? Unya nga nung di naman lang ka mo pahawa. You think kaya sa akong sweldo, sir? Ako may nagasto tanan expenses sa amo. Wala ko'y mama. Unya akong papa, nagsaligra sa dako. Unya, nag-eskwela pa ko. Doon ako'y nahuna-hunaan. Unsa man? Adto ka na lang puyo na ako. Ha? Yes, mas luwas ka dito. Og mas makakonsentrate ka sa imong pagtuon. Ako'y mo gasto nimo. Busa gusto ko nga undang nakasabar nga imong gitrabawan. Unsa? Pero, dili ka ni makapekto sa imong pagtudlo? Way may baw rin na kundi kitara. Sir Morlock. Sir, thank you ha sa mong pagtawat na ko din sa mong kaugalingon. Kana tungod kay Kayon sa sir. mahal ti ka, Rina. Sir Morlock. Naibaw kong dakong sayop kay maestro ko nimo og estudyante ti ka. Pero ambot ba? Nganong di ko makalikay nimo. Gikan pa lang sa unang adlaw nga nakita ti ka. Wa na ko makasabot sa kong gibati diha nimo. Sir Morlock. Sorry. Naibaw kong sayop gid ka ini. Rina, gikisan ko nimo. Di ba, ingon ko nga mohuno na ka sa imong pangwarta sa ingon aning nga paagi, di ba? Wa ko ni paabot nga bayaran ko nimo, sir. Oh. Ang tinuod. Dugay na ako ni gustong buhaton. Rina. Sir Morlock. Ang katabi pa dayon sa kwarto. Dili man tuod pormal lang among panagsugod ni Sir Morlock. Pero gibati na mo mahal gid na mo ang usag-usa. Hinungdan ka nagkasinabot mi og nagdugay ang among relasyon. Dako kayo kung pasalamat niya kay siya mo initabang nako aron mahatagan ako gatumanan ng akong pangandoy. Dili gyud lalim ang among giagian tungod kay gamayng sipyat lang namo sa una. Pwede kayong mataktak sa Sir Morlock sa iyang trabaho, isip magtutudlo. Mao nang extra careful gid mi sa among mga lihok. Og salamat sa Ginoo nga wara sa gid mi niya pasagdi. Karon, amo nang giplano ang among pagpakasal og naa na sad mi umaabot nga anak. Dinhin na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kitong mga higalang kaagi ni Rina nga taga Cebu City uban sa awit ngayon ang ipangayo. Awit nga nagulahan 10,000 hours. Do you miss the road that you grew? Ang mong kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Jelly Haka gubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusap mga higala mga sukin di paminaw kinasing-kasing kong kidapit sa papada sa inyong nagalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usakawit. Yadres lang ni ining tulumanon handumanan sa usakawit care of RMN Production Center Studio 3rd floor Jose R. Martinez Building Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.